Hello mga tita! Kumusta na? Si Adam di ay naadinhi sa gawas. Gusto niya magbike lang siya. Ang haka ni siya naliwat kay drama man kaayo. Pangutanan nako og unsay nahitabo ni ana siya na accident ko. Unsa natabo? Naunsa kadung? Accident daw si Adam. Ay. Oh, stand up. Gitudluan na day namon siya guys kung matumba siya unsa iyang buhaton. Strong and independent baby na ni si Adam. So dili na ni siya mohilak ug mo accident. Pero tan-awa guys kung iunsa niya pagka-accident. O diba? Walay makalabaw sa pagka-artista man aning bata. Naliwat gid guro ni sa iyahang mga tita. Ni adto po da mi guys sa mall, ding balik mi sa Central Mall kay kulang ang among gipalit nga vacuum bag. This time, kuyog nga si Ate Dasi. Pagsulod na mo sa mall, na ay nakita si Adam nga unicorn sakyanan. Gusto niya daw mo sakay. First time da ni Adam makasakay aning unicorn. Kay always niyang gamiton ug moanhi siya kay katong car nga push cart. Yahay kang kinabuhi sa Rayna og sa hari, sakay-sakay lang sa ilahang karwahe. I-park sa daw nila ang ilahang mga sakyanan, kay mo hapit sa tadinhi sa Moshi-Moshi. Ang first gani nakita ni Adam kay kining oink-oink. Ako adeng giingan si Adam nga hold hands with mommy. Pero dili siya gusto kay remember, I'm a strong independent baby. Kung unsa tuang makakuha siyang atensyon, maapod to iyang kawiran. Mura gid ni siyang correct. Big boy na daw ni siya, kay hapit na siya mag 1 year old and 9 months. Mauna, di na siya gusto nga hawiran. Ug sila duha ni Ate Dasi, naa sila dinhi sa mga stuffed toy, ang ilang paborito. Na sila nakita nga daki-daki, nga gusto unta nilang paliton. Pero, ang ingon ni Mommy, no money. Feeling ni Adam siya tag-iya sa tanan. Sige ra siyag ingon, Adam ni. Muraog siya ang tag-iya. Oo na nga mag-away sila duha ni Ate Dasi kay Adam ni ra jud siya. Paghuman sa window shopping, gusto na po daw nila musakay sa ilang karwahe. So ato asa na silang itour dinhi sa mall. While waiting po di ay kay Mamsi nga nagbayad pa sa iyang pinalit, ut pa daw sila sa mall o ang ilang driver si Mamang Inday. Ganahan jud kay sila sa ilang karwahe guys. Feel kaayo nga nakasakay og unicorn train. Gusto pa daw nila mo balik otro kay para makasakay sila aning unicorn. For pamining uli, naa pamilahi nga gihapitan, which is ang paborito ni Adam nga place, ang Funland. Abot dito si Adam diretso. Adto din siya sa iyang pinakaborito nga rides. Ate Dasi pod, nahan po daw ko ayo siya kay daghan kaayo siya kapilian nga sakyan. Kay bago pa man naabot si Ate Dasi gikan Philippines, maong first time pa na niya din sa Central Mall. Maong nalingaw kaayo si Ate Dasi. Gusto jud siya mabalik. Wala na ako nabantayan si Adam, nahulog na siya sa iyahang gisakyan. Pero no worries, strong independent baby na siya. Ang sunod nilang gisakyan, kining horsey nga sige libot-libot. Og si Adam, before pa nahuman, gusto na siya mo naog. Di na daw siya ganahan. Pero akong giingnan nga tiwaso na lang. So din hiratawan ang among video. Salamat kayo sa pagtanaw. God bless you!